Mga tol, simple tips lang. Sa wala pa kabalo, basic lang mga tol. Og magpatay-patay mong motor, walay minor. I-check po ni siya mga tol. Spark plug cap. So, tanggalon ni siya mga tol. So, kung wala na kayo makitang wire dari mga tol, putlon lang nimo ni mga tol. So, putlan lang nimo ni mga tol. Putlan lang nimo gamay. So, na kayo makita ng wire mga tol. Kaya tanaw nimo ni. So, kani mga tol, putol na siya mga tol. Labay na ni. Kulihan na tugbag oh. So, dali siya itawad mga tol. So, mura ra kanig nag-trade mga tol, no? Na, doot ni mo niya imong itoyok clockwise mga tol. Para mo trade siya. Nya, tanggalo mga tol. I-check kung naigo ba gyud sa wire ang iyang bangag mga tol. Kung naigo, ibalik mga tol. Kung hugot na siya mga tol, okay na na. So, testing na to mga tol. Unya, kanidayang spark plug mga tol. So, tanawon po na to ni no. Plug reading na to, tanawon na tong iyang sunog mga tol. So, diyan na to mailhan kung kasya o gasolina o dili. So, tanawang kanang tumoy mga tol. So, kanang nagbawg mga tol. So, brown siya mga tol. So, buto sa goods ni siya mga tol. So, brown siya mga tol. So, kung itom na siya mga tol, kanang tumoy lang mga tol. So, buto sa kusog siya mga gasolina, no rate siya. Pero kanang mga tol, kay brown, okay rin siya mga tol. So, ibalik na to. Di na ta mag-adjust sa carburetor mga tol. Nya, ikabit na nato ning spark plug cap mga tol. So, goods na siya mga tol.